Mayong buntag, mga igsuon ko diha kang Kristo. Niining santos na misa ato iapil sa atong mga pag-ampo ang mga intensyon sa atong mga mission partners. Mga pasalamat nga gihalad nila, J-Rug Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, Bernard and Rose Enriquez, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jim and Grace McManus and Riasi Dien, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and family. Thanksgiving and prayer protection, safety and good health of Kim, Lance and Alvin Gonzaga and Sokaira family. For Thanksgiving, protection and good health of Alexis Calanyas and family, Elena Calanyas, all her family members, relatives, and friends. Thanksgiving of Richard Luca, Rafaelito de Luzon, Ronnie Dropan, for all the blessings received of Margato family, Dreamvet GPI and Donato Lalian and family, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative shareholders, Rito and Marina Opao and family, prayer for protection from sickness, Villa Carmelita Resort, Mr. Ordonio Lectawa and family, Mr. and Mrs. Ronald Bing and Diane Reyes, June and Vilma Daddy and family for all the blessings received, Jerry and Remy Husol and family, Bing and Francisina Bargamento Toreno. Thanksgiving for good health and continued protection and guidance for Genoveva Montoya and family, for the gift of life of Georgie Grahida, Jolly Alfaro, Jean Paul Timtim, Wilfredo Hofelenia, Dr. Lita Tabar, Laarni Timtim, Joyce Timtim, Urgefal Grahada, Feliciano Salvador, Ronnie Timtim, Mr. and Mrs. Melvin Asombrado and Diana Divine Coco Lumber and Hardware, for good health and protection of Agustus, Cesar, and Norma Perez and children, Thanksgiving and protection from sickness of Philip, Joanne, and Anya Padillo. Thanksgiving and prayer protection, healing, and good health of Mrs. Liway Serrano, Fraina family, Rimel and Jennifer Serrado and family. Thanksgiving as permanent resident in Japan, Flavia Fantonial and family. Thanksgiving of Linmar Podador and family, Janet Cadayona, Gina Herrera and family. At iampo ang mga special na intensyon, healing and fast recovery ni John Francis Fuentes. For the grace, for the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies. For the guidance of the Holy Spirit in facing this pandemic and beyond. For the protection of the Catholic Church, healing for newborn Lois James Llames from ear infection. For the safe pregnancy of Dr. Joy Lorenzo. For the complete healing of Sheila Juarez, healing and fast recovery of Mr. Samuel Aunso. Ato iampo ang mga kalag nila, Maria Fe, Ananias, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Orly, Luz Viminda, Remigio, Ireneo, Bonifacio Jr., Glesares Sr., Ednaria, Rogelio, Eleonor, Maria, Sofronio, Juliana, Pedro, Judith, Bienvenido, Oldarico Sr., Rugasiano, Joash, Teresa, Ricardo, Malu, Julius, Chavi, Bernandita, Catalino, Modesta, Allen, Brave Saretan, Saharame, Manny, Nestor, Liza, Diosdada, Elpidia, Ambrosia, Chodoro, Luisito, Junicio, Gina, Glinito, Romeo, Eusebio, Commemoracion, Leonila, Elias, Josefina, Rosa, Juanito, Victor, Arky, Valerio, Felisa, Rosalinda, Virginia, Roldan, Cristina, Cornelia, Gumercinda, Espicio, Rustico Sr., Ferdinand, Cornelia, Victoria, Antonio, Paz, Sabino, Antonio, Anacleto, Eulalia, Antonio, Isidro Sr., Sergio, Nathaniel, Fabian, Leonora, Diego, Zosima, Filomeno, Tomasa, Rosario, Asuncion, Chodoro, Eufronio, Francisca, Felisa, Enrique, Macario, Agustin, Emma, Sergio Sr., Pelahia, Claudio, Eugenio, Romano, Rosalina, Francisco Sr., Fe, Joyce, Diosdado, Cipriano Sr., Maria, Reynante, Jerry, Regina, Iluminada, Crispin, Concepcion, Alfonso, Ricardo, Melba, Vivian, Marciana, Justino, Vicente, Richie, Paterna, Jose Sr., Rufina, Fructuso, Alodia, Stella, Rovial Ann, Wenceslao, Franz Eve, ugang tanang kalag nga atong gihandom nining santos ng misa, ugang tanang kalag sa purgatorio.
Mic test. In celebration of Pro-Life Month this February, let us offer this prayer as our thanksgiving for God's given life. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God of all creation, we offer you grateful praise for the gift of life and years. Hear the prayers of your people who recall the day of their birth. Bless them with your presence and surround them with your love, that they may enjoy many happy years, all of them pleasing to you. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. In celebration of Pro-Life Month this February, let us offer this prayer as our thanksgiving for God. This prayer is offered by Aliaser and Arlene Entrepida and kids, Jimmy and Yen Magnaye, Gaben Glo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Miguel Paulo and Regina Nunez and family, Nilo Ricafort and family, Rick Alma Gumanid and family, Bong Castillo and family, Cesar Erel and Ellen Makahilig and family, Nene Dakanay and family, Tambawan family, Jocelyn and Reynaldo Largo, Mrs. Felisa Bargamento and family, Henry and Arden Badilla and family, Missionaries of the Holy Family Center for Spirituality, Makavinta and Esparcia family, Christopher John and Asa Belvis, Lourdes Claire and Lay Andrea Calibayan.
Mga igsuon diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Aniya na kita karon sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Gipahinumduman kita nga lig-unon ta ang atong pagtuo sa Ginoo, taliwala sa mga pagsulay o kasakit sa kinabuhi. Sama ni Abraham nga wala magdumili paghatag sa iyang anak ngadto sa Dios. Sa atong pagpangandam sa atong kaugalingon, sa pagsaulog, sa pagantos, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoo, magmalaho tayon unta kita sa pagtuo nga diha sa atong pag-ambit sa iyang kasakit ug kamatayon, mapuno kita sa kalipay sa pagsudong sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Ang mangulo niing Santos nga misa mao si Most Reverend Romulo G. Valles, D.D., ang atong Arsobispo sa Davao. Manindog ang tanan. Sa panahon, ugabihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton ta. Panahon na sa pagbago, panahon na sa buhin pagtuo, panahon na sa paghighusay, pagiguli, pagpasay. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Sama sa giingon sa pasiuna, aniya na kita karong adlaw, ang ikaduhang Domingo sa panahon sa Kwaresma. Nagpasabot kini nga magpadayon kita nining balaan nga paagi sa pag-andam sa atong mga kasing-kasing aron pagsaulog gayud sa misteryo sa atong kaluwasan, ang pagpasakit, ang kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mangandam kita alangin santos nga Eucharistia, pinagi sa makausapa pagginusol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, upasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami. Mag-ampo kita. O Diyos, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag, pinagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Si Abraham gisulayan sa Dios. Gitawag siya sa Dios nga nag-ingon, Abraham, ug siya mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac, ang bugtong mong anak nga imong gihigugma, ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog dito sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran, ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Mihayat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay nasangit digto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Gikan sa langit, ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo mo man kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong mga kaliwat ang ilang mga kaaway, ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod, nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong kaliwat, kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Mituo ako bisan sa akong pag-ingon, gisakit ako. Bililhon atubangan sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulugoon. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. O Ginoo, imo ako nga alagad. Imo ako nga alagad ang anak sa imong sulugoong babay. Imong gilugti ang akong mga tanikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo sa atubangan sa tibuok niyang lungsod, diha sa mga hawanan sa balay sa Ginoo, sa imong taliwala, o Jerusalem. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan,
Dili bahatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay og gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios ug nangaliyo po alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya upat kaigan ang kanimot, Ginoong Jesucristo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maanaosab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway. Ug ang iyang bisti migilak sa labihang kaputi. Wala bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug maingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga niya kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsa iyang isulti, sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha ug gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak. Pamati kamo kaniya. Lingi-lingi sila pagdali apan wala sila nakitang tao gawas lamang kang Hesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita, hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon apan ilang gipinagsultihan kung unsa ang kahulugan sa ingon niyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, aniya kita sa kung ingon, aniya kita sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Medyo first half pa lang, mapata makaabot sa tunga-tunga kay ikaduha pa kini dunay 5 ka Domingo ang Kwaresma. Akong gabalik-balik ang Kwaresma mulungtad hangtod kini isip days, isip season ngadto sa Huwebes Santo sa adlaw. Pag misa sa gabi, katong paghandom sa katapusang panihapon, katong First Eucharist, dili na kana Kwaresma, mao kana ang sinugdanan sa atong gipangandaman ini panahon sa Kwaresma. Sama, kada Domingo doon na kita yung mga nindot ng pagbasa. Karong Domingo, nindot gikan sa ang first reading, gikan sa Genesis. Sunod ang tunga-tunga nga reading, gikan sa sulat ni San Pablo nga tos taga Roma. Unya, ang Ebanghelyo gikan kang San Marcos.
Panbalikon ako akong giingon kaniadto sa pagsugod sa Kwaresma nga makatabang kay nato nga makuha nato kanunay ang underlying theme, spirit sa Kwaresma, nga kumiyon kita magbasol kita, conversion, pagbag-o, pagbiya sa atong mga sala. Nindot kayo nga atong gunitan ang pangunahuna o ang pagpanudlo nga gipasabot nini mao ang paggunit pagbalik nato sa atong baptismal dignity. Mao na murag center point no. Magbasol kita, magbag-o kita, mobalik kita kay isip karon mga matuhuon naa na nato to. Naa na ta gibag-o na kita tungod sa atong pagkabinunyagan. Busa mura na kini balik-balik pa repetitious. Ang underlying theme lagi sa Kwaresma mao ang baptismal theme, ang atong pagabinunyagan. Gift of baptism. Karon Domingo ha akong dungagan pagpasabot ka na nga. Kung kita gibunyagan, basid makatamong ka mo grito sa bunyag, hindi kita maminaw ni ana. Kita diya sa pagbubo sa tubig, kita mamatay uban ni Kristo ug mabanhaw uban kaniya. Balikon ako, diya ang nganong mingon kita nga gihugasan kita. Nganong mingon kita sa bunyag na bag-o kita. Nganong mingon kita nga duna kita bag-ong dignidad, bag-ong pagkatao sa bunyag. Lagi tungod kay diya sa bunyag, may uban kita sa kamatayon ug paggabanhaw ni Kristo. Diya sa bunyag, gitanom na kanato. Diya na kanato, bag-ong tao na kita, tungod kay anaa si Kristo kanato, ang gahom o ang beauty sa iyang death and resurrection. Pantay, mao na mga disiplina sa gagalingon, fasting, abstinence, works of mercy, pag-ampo, all panahon sa Kwaresma para mabalik nato ang paggunit with joy and more conviction, more faith, ang atong pagabinunyagan. Atong nakita karon sa Ebanghelyo ni Saint Mark, kining famous kayo nga hitabo sa kinabuhi ni Kristo, ang transfiguration, ang pagkausap siyang panagway. Klaro ko masay sa inyo, kay dramatic magunis, sito ka mo sa mga detalye. Kabantay mo, doon gamay nga nakatawa ko karon. Si Pedro, kay kusog ba kayo ni mo, si Pedro, murag radio station, di siya kusog dead air. Di man nakabalog unsay isunod kay nangalisang sila. Ingon siya, Ginoo, maghimo tagtulo ka payag. Murag waon-unaan yang gisulti nana, gisulti rin nga kay murag nindot kay hitabo. Gipasilip sila sa talasaong paagi, ha? Si Mark na ingon, brag usa na sa in English nga ang iyang adjective kanang third degree, nga kanang pinak-highest yun, no? Siya, way makapaputi ni si bukalibutan sama siyang biste. Grabe si Mark, oy. Umaso kita si Mark og tide og breeze. Grabe. Pero talagsaon nga tranaon. Ha? Unya, ang tumoy niya na importante, gideclare si Jesus, kini ang akong pinangga ang anak. Stop. Magpabunyag ta, we are configured to Christ. Ha? Binunyagan kita, ang angkor ng pagbinunyagan mao nga baptismal dignity, puti nga panapton, kandila nga nagasiga, tubig nga naghugas bagong kini mao na ang unod sa atong pagbinunyag, kini ang akong anak, pinalanggang anak, listen to him. Na karon ding panahon sa Kwaresma, ang importante nga attitude nato sa pagpangandam, kanang sa pagbag-o. Basically, underneath niya na kita mga binunyagan, once again, maglimpyo to sa atong mga dalunggan, in a way, in a manner of speaking, so that more deeply, we listen with our hearts to Jesus. But in particular, the second Sunday of Kwaresma,
Balik ta sa Gospel of Saint Mark. A good number of times you don't pay attention to it, no? In the Gospel of Mark, sa Ebanghelyo ni Mark, it is the first time in the schema of Mark, sa iyang hanay, sa pagsaysay, first time nga miingon si Jesus nga ako mamatay o mabanhaw. First time na. Makaingon ta nga, gituyo ni Jesus o plano ni Jesus nga palilion sila, glimpse, palilion sila sa himaya, and di pasalig nga kini siya, pinalangga kong anak, listen to him, kay, primero silang makadungog nga, unsang klase nga anak sa Diyos kini? Nga mamatay man di ay ugmabanhaw. First time, gisulti ni Jesus siya mga tinunan kining very unsettling, very murag illogical nga truth sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. That's why, ingunta, needed kayo sa mga apostoles. Ug nato, nga matag karon makalili kita, balik tanaw kita, this season of Lent, pisan pa subayon nimo ang lisod nga dalan sa kamatayon, unya, why murag di makitaan ito pagkabanaw, listen to him. Listen to him. Murag makaingon ganita in town ang mga apostoles sa ilang katarantar. Later on, nakalimot sila nga dunad ay pagkausap sa panagway ni Jesus kay lisod. Busa, nindot ka nga mensahe na to karon, panahon sa Lent. Kwaresma, listen to him. Paminawa ang pinanggang anak sa Diyos. Upadayon ako pag-ingon, kining maong announce, kini ba itong pangandaban sa Kwaresma? Ang pagsaulog once again in prayerful remembrance in holy liturgy of the church, ang iyang pag-antos, iyang kamatayon, o iyang pagkabanaw. Maura ba itong pangandaman? Kay ato man na tungod sa bunyag. Mapadayon kita sa paingon, kining first reading o second reading kanong Domingo, may palami, may midugang, mura ba good background sila, nindot nga mensahe sa Ebanghelyo ni Saint Mark. Una, kining Book of Genesis, years sa wala pa si Jesus, ang larawan ni Abraham. Kanapod, sayon kaya ka na Bible story, sayon kaya ni dumdumon, kaya sayon lang istorya ba. Pero tuguti ko ninyo, nga kining istorya sa first reading, sibo kayo sa gospel reading. Kining pag-announce ni Jesus sa tumoy sa gospel reading nga, pagbantay mo, kita mo sa kong himaya, nakadungog mo, pero ang bottom line, isip anak sa Diyos, pinalangga ang anak sa Diyos, muagi ako sa dalan sa krus, sa kamatayon, o niya pagkabanhaw. Ngano man nga nindot ang unang pagbasa? Depende asa ni mo tanahon na. Ako tanahon kun kaya si Abraham, walay anak, promise ang Diyos kaniya, murag nagduwa si Abraham nga, sa gunigod nga, himuna kung kung nasulwa na. Finally, gitagaan siya anak. Si Isa, finally, kaya balot nga tiguang na siya, malarawan na to, unsa ka talaga sa nagkasa ang iyang anak. Especially at the culture at the time, we can just begin to imagine the joy of Abraham nga sa anak. Nindot kayo ng unang pagbasa karon, no? Pattern po ni. God put Abraham to the test. He called to him. Muna pattern sa Ginoo gyud na calling us. Siya ang unang musulti. That's why ingon si Jesus, ingon ang tingog sa Ebanghelyo, listen to him. Listen to God always. Abraham, ingon si Abraham, here I am, he replied. Magbantay ta ng mutubag ta si Ginoo. Kay ang good news, lisod nga good news. Ingon si Abraham, here I am, Lord.
Then God said, pait nga sentence, ha? Take your son, Isaac. Take your son. Gidublihan pa, your only son. Gitirsyuhan pa, whom you love. Giduot pa gid ba? Your son, your only son, the son that you love. Kaya tayo istorya, a sacrifice. And Abraham is very obedient. But you know what, mga igsoon? Obedient si Abraham. Pero nakabasa ako sa ka-background nga, sa unahuna ni Abraham, kining Ginoo nga kung gisimba, gituuhan, parihara ba ni sa Ginoo sa mga Canaanites, mag-God, mga idols, kay katong inang mga Ginoo sa ilang mga sirya ng pagano, isakripisyo man ng mga anak. Nagets ninyo? Ingon si Abraham, mutuon na po ko, parihara ba ni sila? Ay, pangayuon mo akong anak. Iwo kapugong ba? Lesser example ni. Lesser, ako gayon nahuna ni Jimmy gabi eh. Pero lesser ni, pero ano ba? Kakani si Jimmy, ganani yung mga tanom. Niya, maana ko Jimmy, muila ba ka na kong obispo sa bishop, ikaw yung archbishop dire siya. Jimmy, kanang the only waling-waling Jimmy. Kanang mong gipangga nga waling-waling. Kanang mahalon nga waling-waling. Kanang usa ka buko ng waling sunugan sa akong atubangan. Mubo kay nang example. No? We can give deeper examples. Sa unsa parihara man din sa uban pod nga mao man style sa Ginoo atong giila. Then we know the story. Ingon ang Dios mao ni very important lesson mangiog ko ninyo. Ingon si Jesus, ayaw. Ingon ang Ginoo, ayaw ka Abraham. Unya nagpadala siya og animal, mananap nga maoy isakripisyo. In short, I hope we can pick this up. In this instance, in the first reading, God said, and this for us to say, I am not like your human idols. I'm not. I'm not a torturer. No. I am a different God. Mga isod panahon sa Kwaresma, takantang mga tests. Understandable in our faith that we think almost like our God is like the God of Abraham in the first reading. And many times we miss that God says, I am not like those idols. That's why niingon in a lesser degree, niingon si Saint Paul, second reading, if God is for us, who can be against us? What do we mean, ingon Saint Paul? For us, our God siya. He who did not spare his son, own son, but handed him over for us all. How will he not also give everything else along with him? In panahon sa Kwaresma, as we think of the passion and death of Jesus, the only Son of God, like the first reading, it is a statement, my dear friends, more important statement sa Ginoo. Panahon sa Kwaresma, I am not like your style in the world. Kwaon. Instead, I am a God who gives. Instead, like the gods of the Old Testament, who would ask sacrifices from you, this Sunday we are reminded,
I will make my sacrifice for you. I will die. I will be the sacrifice instead of you. I'm asking you to sacrifice. And that is the good news. That is the good news. And mauna yung maing balita, mauna yung maminaw kita sa mensahe sa Ginoo. Listen to Him. Doon na yung mga lisod nga examples sa kanaminaw karon. That is why, I'm sure, that is why in varying degrees, nakabantay ta, maybe unpublished, maybe walay nagpalakpak na to, but we can tell ourselves that there were moments nga nakasulay taghatag o pure sacrifice, pure love, ngadto sa uban, and then we experience a sort of resurrection in ourselves. Kanang way bayad, kanang dili angayan tabangan gani na, like giingon ni Jesus, akong kamatayon, akong pagkabanhaw. Busa mga igsuon ng Domingo ikadang Domingo sa Kwaresma, sa makausap pa, nindot ang kasa sa pagtuo, ang kasa sa bunyag, ang kasa sa pagkasimbahan. Unya kitang tanan, moagi gyud, dunay capacity, dunay grasya tungod sa kasa sa bunyag. Ang pattern sa atong kinabuhi mao ang sakripisyo sa kamatayon ug ang tumang paglaom nga kita mabanhaw ug mosulod sa kalipay nga walay katapusan. This Lent, this Kwaresma is a time to rediscover that rhythm. To rediscover, and I repeat, the true meaning and the reality of our baptismal gift. Kitang tanan, nagato ako sa Dios. Nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang atong mga kataybanong pangamuyo, mga igsuon, modangop kita karon sa Amahan ug mangayo kita sa grasya nga mahibalo unta kita mugakos sa kasakit aron makaambit kita sa iyang himaya ug madamlag. Sa matag pangamuyo kita moingon, Amahan, dungga ang imong katawhan. Amahan, dungga ang imong katawhan. Alang sa atong mga kaobispuhan ug mga kaparian, nga unta mapadayunon sila sa ilang pagsaksi sa Ebanghelyo, pinaagi sa buhat sa kaluoy ug gugma, alang sa mga sinalikway sa katilingban. Magampo kita. Amahan, dungga ang imong katawhan. Alang sa atong panggamhanan, giniyahan sa Espiritu Santo, magmalig-on unta sila sa ilang pagpangalagad sa katawhan, ilabi na kadtong mga nag-antos gayod sa tumang kalisod. Magampo kita. Amahan, dungga ang imong katawhan. Alang kanatong tanan nga mitambong ni ining santos nga misa,
nga magmakanunayon unta kita diha sa pagampo, pagpuasa, pagkahikalimot sa kaatong kaugalingon ug pagpenitensya aron kita mahimong andam sa pagbalik sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan, dungga ang imong katawhan. Alang sa mga nagmasakiton nato nga mga kaigsuunan, ilabi na si Faustino Ganas, ug kadtong mga nilibo nga natakdan sa COVID-19, mahimo unta nilang dangpanan ang Ginoo kinsa sa kanunay na higugma sa iyang katawhan. Magampo kita. Amahan, dungga ang imong katawhan. Alang sa mga mihalin natong mga kaigsuunan, ilabi na ang mga kalag nila Maria Fe, Apolonia, Cleophas Sr., Valentina ug Abelardo, makaambit na unta sila sa himaya sa Ginoo didto sa langit, kauban ang mga balaan. Magampo kita. Amahan, dungga ang imong katawhan. Magampo kita karon sa hilom alang sa atong kaugalingong katuyuan. Amahan, pamatia ang imong katawhan. Itugot nga kami nga naningkamot sa pagpahimuot sa imong pinalanggang anak. Makaambit unta sa himaya nga walay katapusan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog tawa, Panginoon, king mga kasangapan ug Ginoo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanuman. Ang panmamahimong lawas ni Kristo ihatag alang sa atong kinabuhi. Palihog dawa, Panginoon, king mga kasangapan. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad, magpapas unta sa among mga sala, ug magsanto sa among kalag ug lawas, aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an may tungod sa iyang kamatayon. Ug didto sa bukid nga santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya. Aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta, tuduan niya sila nga madangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santo, Santo,
puno ang langit ug yuta sa imong himaya, himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ra pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ako nga imong ubos nga sulugoon nga obispo, uban sa tanang mga pari ug mga diakono. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga uray sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton datas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan mo nga
sayuta maingon sa langit. Ang kalan mo na mo sa matag adlaw, ihatag na mo karon adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinununga, luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaak kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karon magatagay kita sa usag-usa sa timaan sa kalinaw. Kalinaw manaak kaninyo. Guarda sa Diyos na nagawagta sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Guarda sa Diyos na nagawagta sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Guarda sa Diyos na nagawagta sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Gihigugma kita sa Diyos, ug ipadala niya ang iyang anak, aron mapasaylo ang atong mga sala. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa mga pulong nga gisulti sa Ginoo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong modawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw og sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit. Bisan tuod ania pa kami dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magpabilin sa pagtindog. Gibag-ong Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluloyon ug mapuangurong Amahan, midanghop kami kanimo sa among panginahanglan, aron mangayo sa imong panalipod batok ni ining kagaw nga COVID-19 nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot, wag tanga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namugna, gumikan sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit ni ining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumilihok, alang sa maayong panglawas, nga mag-alagad sila sa mga masakiton, uban sa kahanas ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kabaskog, sa huna-huna ug lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok ni ining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinaot unta nga mahibalik ang ilang maayong panglawas, panalipdi ang mga nag-amuma kanila, ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya ni ining panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot unta nga ang among pagpakabana ug pagkamaluluyon sa matag usa kanamo, magdala kanamo latas ni ining krisis, ug magdala kanamo ngadto sa pagbag-o ug pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadanghop kami sa imong panalipod, usanta nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pag-ampo
diha sa among mga panginahanglan. Hinunua luwas sa kami kanunay sa tanang katalagman. O mahimayaon ug bulahan nga Birhen. Amen. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Ang Ginoo manaka ninyo. maanaa usab kanimo, Atong daygon ang ngalan sa Ginoo. karon ug hangtod sa kahangturan, Ang atong panabang anaa sa ngalan sa Ginoo. nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Og manalangin kaninyo ang atong Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang santos nga Eucharistia, atong dadon ang dakong pagsalig diha sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tuwani kami, Ginoo, sa pagsunod kanimo, sa pagsubay sa dalan, ang dalan sa kaluwasan. Tuwani kami, Ginoo, sa pagsunod sa lakang mo, mga tunob sa hawan, tibaan sa kagawasan. Tuwani kami, Ginoo. Atong pasalamatan ang nangulo ni ining Santos na Misa karon, Most Reverend Romulo G. Valles Didi, atong Arsobispo sa Davao, CBCP President, live gikan sa Archbishop's Residence Chapel, F. Torres Street, Davao City. Ug daghang salamat sa tanan natong mga mission partners. Alpha Golden Associates Insurance Agency, Alvin Kem Lance Gonzaga and family, Linmar Podador and family, Bernard and Rose Enriquez, Carico Nutroway Systems Incorporated, Carlita Serad, Dr. Oscar and Mrs. Georgie Grajeda, Romango Apartel and Suites, DreamVet GPI and Donata Lalian and family, Eflida and Marlo de la Cruz and family, Engineer Brenda Howe and family, Engineer Jerry and Remy Hosol and family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sordida and family, Feli R. Louis and family, Ferdinand and Mira Patrolia and family, Harleen de Luzon, Mirna Dropan, Belia Luca, Jovi Dehan, Jade Bookstores, Mr. and Mrs. Dodo and Glo Catayas and family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jerry and Mira Flortan, Jim and Grace McManus and Ria Sidian, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and family, June and Vilma Daddy and family, Gina Herrera and family, K101 Pharma, Margate family, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and family, Mr. Rudy and Mrs. Jean Subiaco and family, Miss Elena Calanyas, Mr. and Mrs. Alexis Calanyas and family, One Cycle Mile Corporation, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative Shareholders, Peticoco and Coffeeville Apartment Homes, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Villa Carmelita Resort, and Mr. and Mrs. Ordonio and Carmelita Lactawa and family, Genoveva Montoya and family, Bing and Francisina Bargamento Toreno, Nora Pering, Diana Divine Cocolamber and Hardware, Maribeth Juarez, Fernando Romel, Bernardino, Evelyn Aunso, Augustus and Norma Perez and Children, Rian, Rina and Rafael Magarao, Hinaida Canuno, Philip, Joan and Anya Padillo, Mrs. Liway Serrano, Fraina family, Rimel and Jennifer Sarado and family, Edsel Naidas, Hana Pareja, Avelina Gimpaloran, Chofila Villegas Bisnar, Luz de la Cruz and family, Luz de la Cruz Te and family, Flavia Fantonial and family, Janet Cadayona,